Hi guys, good morning. Atong Sherwin sa gawas kay to ara siya sa gawas nagkatulog. Kagabi akong gipasulod, wala siya nagsulod kay pagsukat ko no siya. Nya kay nag-uwan baya, grabe kay katugnaw. Ato na siya pasudlon. Atong pasudlon. Na, grabe kay kakusog ang uwan kagabi eh. Nya ang motor, asa day ka ang motor gibutang. Hali na si Ren. Na kay mga pitata. Agoy, ginawa ko. Nakanawa guys. Very nagkatulog. Hali na ta. Ito na ta. Kay mga pitata. Nagatas. Kasi nagatas. Agoy, tulog ko. Sige na. Ayaw, magatong ko. Alit naman kakay. Mga pita. Matagay ko sigaro sa dito ta sulod ka kay. Dahil abay mama pumiyo. Kabuang maninggi. Sige na. Ayaw mga. Nawang tiil guys. Oh, huy. Wa na makasakit. Nawang tiil. Nawang tiil. Tanawa. Grabe kalimpyo kaayo. Pilo. Tay mga pitata. Gina kigato ta sa kuan karon. Nguog ato dayon si Mia sa nguog. Ato paggupitan ha. Nyaw. Gina bata. Nasa ako to pa may Ako ra to. Sige na pagdali na kini mga itoy oh. Itoy. Mga itoy na mo di. Sige na ali na. Nagtuo siguro ka og maayo kanunay mag Ginoo ko nakainom guys unya. Dili magkatulog sa gawas. Na. Lawas na to, inato katagan. Oy. Ke. Wa siyo silos sa siyo. Gawag yung siyo. Oy. Ke. Oy. Dala. Nabi. Tama ba? Tama gato ta sa inyo okay ato dayon sa inyo sa kanila. Agasag din na si Mio diha. Aguntay. Di ta pwede na nang kita ragkuan kay ngano agluhag siya di siya patupi. Dito. Panghatag na raba mo. Ha? Panghatag na mo ha? Ano ba niya ang laki? Ayaw mo. Aw, dera ang laki. Ibilin na ni siya din kana. Kani daw kani mo ibilin din na sigarilyo Mario. Kaning duha ihatag usad ni Ito na mama. Gusto. Toy. Ambok mo la. Ambok nito yo. Ambok ni atiman. Dapat mo. Man yung motor gibutang nimo di ay? Yo may lang. To asa to ilang mamailang kang GB raman to motor to adito. Lang. La. Hoy. Mahulog ka. Ay dali. Dali. Puyo mo dia. Naka ay pangapitat ta. Na ako gi-order guys nga ko auntie. Nga mo to akong inumon. Hoy. Agay. Si Mio tanawa na si Mio. Una ni Mio agay nagduwa ka dana nila ha. Silusan kay na si Mio. Mio. Unsa man ha? Pagupitan na ka ha. Na. Mag-init sa tubig guys, kay na ako i-order nga to tea. Ako tong tryan paggamit karon. Ako ipakita sa inyo kung unsay forma ha. Dili siya Lipton tea. Napo sa Lipton tea nga gihatag sa ako ani Madam Monyin atong dito sa Cebu. Pero asa Naga wala pa nako na gamit. So atong gamiton.
O dili sa katusang kuan natong isulay kani. Sige. Order. No? Ito ni siya. Kaya siya guys. Kuan, Kidney Care Gold Tea Bag. Atong tan-awon kung unsay porma sa sulod. Isa ka bag siya. Ah. Kaya humot kaayo. Humot kaayo. Na? Kuan siya ka, duha ka box siya. Humot siya guys. I-try na to ni siya pag inom. Natalawa ang niyang kuan o. So kani ang akong inom. Agay piyo. Sila ka magsulod sa isa ka kuan di. I-order na ko ni siya sa TikTok. Mas maayo pa siguro sa TikTok mag-order kay dili scam. Pero sa Facebook, puri gaba. Daha mga scammer. Kumot kaayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 kabuok sulod. 20. So, dugay na siya mahurot. I-try na to ni siya o gamit kung unsay atong paminaw, no? Try siya ni anak ay para dili siya magpupas. Kaya nang isa ato anon gamiton. Humot kaayo. Humot siya guys. So ato ni siyang masulayan karon. Dan kay mga pandami oh. Langgam wag kang hulog. Huy miyo puyo. Okay, buot kag saka na ha. Hawa ang saman at kapisag ka. Ha, kapisag kami, oh. Ah. Gamay lang tubig. Ito ni may bawaan karon ang saitan. Mio. Nasi Marlo guys atong kapihan. Itoy. Bikin sila. Ginanglan na sila polgahon. Kaya nikaon na rabanis sila. Bagong na kagkaayon guys. Ano ito? Yeah. Daras sila. Color. So ato na siyang tryan pag gamit. Kung say pamati or paminaw. Tapihan sila yun. Kagahapon nangapi na siya. Nangapi ha. Ang iyahang ingani. Asa niya gidala. Tuwa dito ilaing kumiloy. Pagka bright gila gini siya. Nya. Abi na kog naaras siya diya sa ilahan ni mother. Nag-ato dito sa Esperanza. Ato dito sa Esperanza. Wa siya. Ako mag-iapas dito. Yung siluklok na nakita niya sa buntag pa. Yan. Ano naman? Pagkahapon, wala niya nakita. Ang pag-asa na kayo mo. Ano ito ang nag-ulit na lang ko. Papasa ko na ana din eh. Akong giapas guys. Kaya nga no. Ang motor gidala. Hindi na ito katagaan. Kauban-kauban sa barkada. Kauban-kauban sa barkada. Nagkan niya na sa barkada. Kay baw na muna ay barkada usay nga
ayo na usahay makadaot. Moto lagi sunod na ko dito. Nga lagi wala. Pautanan sa nako ya ayaan. Nakita nila hubog. Ato sa ilahaw niya kay nawala naman pudsad ko no. Moto ang nga. Pangas na lang ko. Pagpangas na ako, naghapit ko dito sa akong giutangan dito sa isda. Akong giutangan sa isda. Na may ulo daw, bihod. Kagabi akong gipanyapon katurang bihod. Yan, na pa may sobra sa talong. Nagiluto na ako kaghapon. Muna akong giparis, wala akong nagkaon sa kanon. Ano sa kugutuma? Wala ako naka-video kagabi kay Ginoo ko. Lubat. Daw kagabi isad, nakuragi akong cellphone. Tiya ko kay nganong dili ma-open ang akong Facebook. Nya, na-log out siya. Posible na-log out nga ako ra ang nagkuan. Gisulayan siguro siya hack. No? Nya, wala na kuan. Wala na kuha niya ang confirmation code. Nya mga tuan, tiya ko nga ano na-log out man niya. Oh, wa niya na open. Kaya kinahanglan man siya og confirmation code. Asin siguro ni kuragi. Delikado kayo ni mga hacker kay ngano, mga wise. May mga tao nga kuan lang, manginsayon lang og sayon dili mag hago, magsalig lang, no? Muna kinaiya sa mga tao. May mga tao nga dawat limpyo. Asin man siguro nagikulirog. Asin guys, ispot na. Asinan ni si Maria. Nahurot nung dito ang kuan katong asukal bitaw ni Ate Abigail nga gihatag. Hurot na. Pato siya sugar cane from USA. Mio, agkapi sa kaniyo. Niya mau to guys nga Ginoo ko. Kagabi pag open lagi na ako sa Facebook, kuragi na. Nya kay ang ako biyang kuan, ang ako biyang naka-on man gud na siya two-factor authentication. Naka kuan na siya, naka-on unya dito sa WhatsApp. Nya mo to nga na-open na dai nako siya pag balik kagabi. Dugay pa jud kaayo. Nya ilisan ako og password. Taas kaya kong giilis nga password kay para di jud makuragi. Ato ni daghanon kay gidaghan na ba ako butang ang asukar. Diyan sa lami dani di. Murag ipikasin tang baho. Tira man siya murag siya kuan tubig. Mio. Kinahanglan ni siya pa alutan kay ang iyahang kuan tag-as na. Unsa man? Tag-as na. Ya. Sa ato ni Mario dito. Ano yung kanunay pagkatulog og ingon anak, di gina pwede. Kaya ang lawas na to Ginoo ko. Gikan sa inom niya, katulog sa gawas. No? Kani nga Christmas light Ginoo ko pag gaba. Kuan na sad nag siga. Ang isa dato nga gibutang pasada ba yung ta diha. Butangan kay ngit-ngit man gud ang area. Nya butangan sa Christmas light pasada tan-awon. Makiwan lagi naniga. Abi. Pa, tapi ni mo ay na kay gato ta sa kuan. Hinguog. Ban ka? Ha? Ikaw dala ni Mio ha. Sige na. Yung sana oras Pagupitan naman na si Mio niya palitan sa day na ako siya diaper. Wala siya diaper. Uy. Matutoy Abi. Cute kayo lang toy. Pero ang tagdi ni ipanghatag pero mga badji man gud. Daghan kaayo.
Nya okay ra ba ya unta na nalabat na ni adi na sila makagawas. Nya makagawas pa man ni sila kinay mga buslot-buslot sa labat. No? Nang panghatag na lang dyan yung uban. Ito. Ay, tangtangan na niya sa kuan. Format. Dugay na sabihan ni siya. Gamit kay ni siya pag naay taon diri sa payag. Nang saka mo kay magpalit din kog kuan. Kani. Ang siya transfer sa dako nga kaang. Apat. Ang kani siya kay kuan man. Mio. Agoy. Asa si Mio guys? To ara. Wa na kanaog. Alit dani di. Alit dani di. Kunta ko na ko si Mother Earth. Kay tuwa sila sa Medina. Na ay ilahang igagaw nga nayatapsing. Nya tuwa sila kagahapon dito. Ubanon lagi ko kagahapon. Ingani. Nagsabot-sabot magudmi nga mga dito. Ubanon ko nila. Nya kay lagi kagahapon lagi. Diri sa payag. Naglimpyo-limpyo ko diri. Nya. Wa man si Mario lagi. Muto nga nanagana ko og lakaw nga. Wala si Mario. Kaya basin og di na sad makauli. Kaya usahay nagpakalaag na siya diya sa Esperanza sa ilaha tag duha ka adlaw di pa kauli. Kasi tagtulo pa. Nimo to ang gawa na lang jud ko nag-uban. Giapas ako sa Esperanza. Nagtakon ko to karon. Murag karon ang lubong. Last vigil man kagabi. Si Auntie Mercy, si Auntie Gigit ug si Mother. Nya si Madam Joy Joy naka tarok na sila kagahapon. Hinay-hinay lang. Nga ang baka ni Madam Joy Joy yanggi baligya. Kaya para makadugang-dugang sa ilahang gasto. Guys, nag-prepare na si Mario sa among sudan sa pamahaw. Di anay hotdog na luto niya. Nagluto pa sad siya sa iyahang paborito. Ayun ang agoy ginukog. Nganong kana mang luwag na plastic ang giluwag-luwag. Lanay ka na ah. Ka-bright ba gilani? Ayun lagi naa katong kuan ho. Nagpika na mama. Gana ba gidani hindi. Mo to na nga bungi-bungi na nang luwag kay Mama. di man gini ag Gusto na mada. hunaw. Wala ka na. Ayaw pag kuan na kay lain kung hilaw-hilaw. Nya si Mio. Mio, sisudanan ni mo karon Mio. Lami ang sudan ni Mio guys kay corn beef ang akong ipasudan ni Mio karon napa may corn beef dadto. Kay katong time nga naggrocery mi nagpalit man ko corn beef. Dagom na sad kaayo tan-awa. Walay kaugahan diri sa yuta. Parehas ni datong miagi nga grabe ang uwan hangtod nag January, nag February, anawa mga kuan o chinilas. Hugaw na kaayo kay ang mga itoy. Hoy, diha lang mo ha. Di sa mo pwede magtampo dani ni Mio. Ha? Mio, kami ni Mami ti. Kami ni Mami ti. Kami ni Mami ti. Ali, kami ni Mami ti. Okay. Huy. Ali. Shh. Ali. Ang among Mio be. Ang among Mio de. Guys, Mio oh. Langga na mo ni si Mio guys. Nah, pagod na naa. Ay, tampo. Ayun na itampo. Naay mangga. Ako tong panitan ang mangga kay magmukbang ta. Kay nagpromise ba ako dito sa akong Facebook page nga magmukbang sa mangga. Masada man siya nga mangga guys. Kay crunchy kaayo pa ni siya. So ako na siyang ipalaway-laway sa akong Facebook page. Diyan Kuha ni siya nga mangga, apple mango. Ambot, apple mango ba na ang mangga? Di man ako kabisado ang mga mangga. Basta mangga, makaon lang, mangga na na. No? Nya karon ato ning hugasan kay ato ning panitan. Hilaw pa man ang kanon. Ganyan. Ha? Ganyan, luto na.
May lang. Sige na. Ang atong kuan. Paghukay na diha og luto na. Ang cellphone ni mama naa diri. Ingani ang nahitabo kaghapon Ginoo ko, grabe kaayo akong pagka kuan sa akong upload. Mao tong na-upload siya alas 8 na. Kaya ingani ang nahitabo kaghapon. Ang kato isa ka cellphone kato akong editanan. Dili na kani. Dili na siya agka pwede. Kay nag-resign na gyud siya. Tan-awa. Dili na nako makita pag edit. Oh, tan-awa. Ambot lang og matulid pa ba niya? Andar. Unya kay screen man ni siguro ang kuan. Di na ni pwede. Kagahapon ang hitabo ingon ani. Pagtan-aw nako, di na gyud pwede. Nya gitryan ako pag edit, di na nako agka klaro. Mao tuwa nga nag-adto dayon ko dito sa ilahan. Kay nag-adto malay ko dito sa ilahan ni Mother Earth. Ako ning gihuwaman. May gani kay gibilin sad ni mama. Nya naamay video ni mama nga para uploaday na edit na ni Utik pero na-save na dani. Nya akong gi-upload una kay gitrayan ako og pasa ang akong mga video tanan gikan dani. Di-transfer na ko diri. Dili man siya kapasa kay napamay video ni mama nga katong para uploaday. Nya mao to nga akong ginahimo, akong gi-upload una ang video ni mama ay haday nako gipasa ang mga video nako dani diri. Nya mao to nga nag-edit dayon ko. Video ni mama nga na-save na dani ni Utik, gi-delete na dayon nako. Kay natihala ko nganong dili man maka-save. Nya mao to pagka-delete na nako, na-save na dayon ang kuan atong video. Nya pagka mag-save dani, gipasa na pud nako forward diri sa ako ang cellphone. Grabe kaayo ang nahitabo kagabi, Ginoo ko bayot. Ano na di? Una na nagkaon kay nagkaon mag hotdog guys. Kani ato ni siyang hugasan kay ato na siyang i-mukbang karon. Di ba ni siya kabuo? Ambot lang og de. Ay gahi-gahi pa man sad siya. Kuan pa ni siya lagubgob pa ni siya kanon. 5 kabuk ato ni siyang hotdon karon. Kanira siya nga kutsilyo ang akong gamiton kay hait. Kanang uban kutsilyo grabe ka dumpol kaayo. Okay pa kay siya guys. Kani siya ang atong gamiton pag panit. Sarawa. Naara man di ay. Kani kay para dili ma lahap og maayo. Nipis ra ang ka kuan panit. Dali ra. Okay kayo. Dali ra. Kaya ba? Miyo? Ano ba? Nakaon na sa kamiyo? Kaya na Miyo ha? Kaya atong i-prepare guys ang pagkaon po sa ni Miyo. Corn beef ra ang atong i-bahog ni Miyo. Nya kay init man ang kanon, pwede ra. Diretso na ito. Unya ta bawkiro ma, bugan kasi. Bahugan karon kay kagahapon buntag na ko gi bahugan. Magutom na sila. Pagkuan dia sa kuan na ang sudan nila. Tamban, tulor ka buok. Miyo. Mukhaon na ang Miyo, guys. Pwede ba si Miyo sa hotdog? Diara, pwede ba ni si Miyo sa hotdog? Ang yaha, kanira yaha corn beef. Kanira imo ha Miyo ha. Corn beef kang Miyo, guys. Sa isa ka adlaw, kuan na ni si Miyo magkaon buntag og gabi. Kanin sakto na ni niya. Miyo. Okay, lami ang sudan sa among Miyo. Pwede pa ni siya sudan unya sa gabi. Unya gabi dog food na pud sad ako ipakaon dani niya. Miyo ha. Wala na ba kay dog food? Zaman pagupitan na ka, pagupitan kinanglan na ni siya nga
pagupitan kay natан-awang yang kuan oh. Kay dili makapagupit. Sali man siya kuan. Limpuhat kung kanila niyo gupitan ta nako dana pero di siya magpagupit. Bakit ay gunting unta ma? Kuan na niya mataw. Naay gunting dani. Damol aman. Kaya di diha di ay Kadrot. May gunting nga. Dala din mao ma. Dala ignon niyo kuan diyo ko. gunting ko na sa imong kuan ug di ba na kadulot. Ang gunting lalo ni. Di mo dulot ni. Ay kani pag imo siguro gupit-gupitan ang iyang kuan da. Ulo. Wala man kay iya man ang bata pa namin niyo. Gigupitan lagi siguro ni nimo kay ngano na ing ana na iyang buhok. Di, ang bata di. Ni mo. Maaka man ni ma. Maaka pa ma. Ay, anak atat mo. Ya. Kiss mami. Kiss mami. Okay. Kiss mami. Ato sa ning pabugnawon ay nato siya. Kuan. Kita gini bi. Kita bi. Bumaw di suko ma tama. Kuato yung bahuganan din. Bi. Am na ko bi. Am bi. Ngawin niyo kay panaway ta di man. Hugasin na iyang kuan ho. Kana ang butanganan sa tubig kinahanglan kanunay Pag-una yung libyo na ko. Bag-o. Iring niya ma. iring kar gahapon na ah. Gahapon na na. Pag-una mo siya karon buntag. Kuring bisan. Ya inuman tubig ang mo ko mayo ha. Wala rin nag. Salut lang niyo ha. Sana pato na. Tay sa pan. Ayaw lagi niyo ha. Dihip ang niyo. Ato sa na ipa. Bugnaw. Kaon na ta guys. Aga, ada karon. Ko ba mo ito toys. Hindi naman yung Wala akong nangibad. Ay, hindi ko ito butang na daw ko no. paksit na mo ah. Ito na. Andal mo niya. Istan niya. Niya mo dai. Nay uban suriso nga. Kuan. Aslom na mamaak. Ha? Jadi mahimo. Di cellphone na. Niya. Wala na na. Di na na siya. Pwede na siya sound siguro. Awa na, di na ginapaingon. Sa usin. Abag ba? Di na makita yapon gipapaingon ng itom diaw sa kita na din mandar na. Pwede pa man no. Di na lagi na. Na napamay agka kita. Sa usin puro na di na. Mahanap niya na maabot ng sulo. Na pwede gani siya ato gani ipa-sounds be. Hoy. Sa pami oh. Pwede gani siya oh. Dila pa ha. Na. Good morning! Pwede pa siya. I'm so bored. Kaya pala. Napay maklaro niya. Di, wala kay siya ingon nga nakuan guys. Wala kay siya ingon nga Tuloy na. na to na ma. Tuloy mo sa ingo. Mahal lagi siguro ni. Aba, na. Aga klaro pa na pwede pa gay mag-Facebook oh. Awa. Di man guba ang kana naman yang kano. Nang Sapa. Kita naman na ma. Ma. Deraw. Sana na ma. Andar man yun kana naman yung amin. Di lang siya kaklaro kayo. Mo ni siya ang akong kuan kaghapon video sa akong Facebook page. Klaro. Oh, napay maklaro no gamay. Oh, tawa. Mga klaro pa siya. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagtan-aw sa akong vlog, ilabi na sa mga marites, sa mga basher na dili malipayon sa ilahang pagpuyo, manghilabot gayud. Ako di ay si Mayamiya nga usa ka bayot nga nagpuyo sa Mapua Balingwan, Misamis Oriental. Apan sa dili pa ang akong sugilanon, kung ang inyong anak gihubak, pakan-ag pildong buak, wag tang ang hubak, tigbak ang inyong anak. Pwede pa siya. Di lang kay siya kaklaro pero halap-halap gid ng mata ay gipatay man hinuon ning gi. Klaro man bagong niyo bitin ako dadi be. Daw pagkawala na sad karon. Di ba ko nakaw? Di bitaw og lakaw. Dagan ako trabaho ni. Daghan trabaho ka gid. Maliguan na ito ma. Dala-dala na ng motor daw pasakyan-sakyan nimo da ng mga Wala lagi. burikat ha. Matay. Tingali ka gid ay gid ko pag buang-buang bitaw. Kay naara bagig ingon sa kuha nga naay karga nimo. Kapyot ko no. Tigali ka gid makapyot ka gid lagi. Lagi. Timan ilang. Kay
okay ra gid sa ako nga di ta mo makita, pero pag makita ta mo ay lang gyud kib tarong tagin mo duha. Maitlog kagid nimo lagi. Na imo motor unya agdala-dalahon mo na ako motor. Di ako ipakuan ako motor ka hayahay basag kay niya. Nya pasakyan-sakyan na sa mga kuan. Ayaw. Muna-muna magay nato sa amping kay para ag kadugay na atong gamit. Oh, pag nay madaot. Nga. Banta naglakaw ka kan ha. Kay araw ra ba ng esperansa? Sige. Di kagid na mo pa. Kanon ni Mio. Mio da? Dito lang Mio ha. Medyo painit. Yung pagkaon medyo painit oh. Kinahanglan nga dili init ang atong ipakaon sa dog kay para dili bitukon. No? Dili bitukon sa Mio ha. Gidiwam na ko si Mio dagtong pizza 19. Yan napod sa ko gipalit sa iha para kuan antibacteria. Kaon daw. Na. Suko na ka? Suko na ka? Please mami, please mami. Kaon ka? Adot lang, kainit-init pa yung kanon. Nahumanan ako panit ang kuan. Mangga. Mukbang siya guys. Nya. Ang kuan. Uyap, wala na ako siya gisulod sa kuan. Rep. Di man siya madaot siguro. Halang ra ba ni siya? Ako na siya luban. Dahil siya mantika. Batsada magud ang uyap nga. Daghan siya kuan. Mantika. Ato ra ni siyang initon. Lami ra ba kain ni? Initon na to ni siya karon. Kaya man ato kaundan ni mukbang na po sa baga. Pero dito na ako ikuan guys sa kuan Facebook page upload. La, awag sila La. Si Wem! Kajut lang. Ang taon na ka. Okay sa mami, baby. Kajut lang lang. Bisa man? Lang. Ay. Kato deng. Nyagi nagkakog longganisa. Kanang longganisa de. Kailangan pa niya sa panitan. Longganisa. Dili awat sa soriso nga diretso na.
Ito ilan ni Madam Tuchi nga chorizo. Lami kaayo guys. Dagko sa kaayo. Grabe. Pero mahalong to nga chorizo yung ato. Ito akong ganahan. Bahag maglandan ako sa chorizo. What na? Pwede ba si Mio sa hotdog? Ha? Balibo ni mo Mio, ah? Lupad-lupad yung balibo. Pwede ba si Mio sa hotdog? Naay kanunay mag-comment ay mag-chat sa ako. Update kanunay akong vlog. Nya kung na ako'y mga pangutana, tubagon po sad niya. Thank you so much and shout out Luloy. Okay na guys. Ato na ning ipakaon ni Mio.